Dakulain agad manan akon kuan tindaganan Christmas party ang pag Christmas party ni Pare Michael. Sunod na din niya tuig ma. Oy, sir. Mo pa nga kulop. Oh. King kong kang king. Singkwang kaki. Oh, kang. Sir, and nga pakiana agad na kami kunahan itong balay ni Reggie Flores. Oh, Reggie Flores. Oo. Ato dito sunod nga balay. Katualan niyo sir. Dito? Oo. Oh, sige. Wang king kong kang king kong. Kong kang. Sige sir, damo kasalamat ko no. Nasa ni Mr. Kong. Oh, sige. Ano sir? Ano ba itong sa bagabag matinho? Istiya, makadapit. Mabalinagat ako. Mopay nga kulop sir. Oy, mapay man. Mapakiana na kami kung makilala ka Reggie Flores. Ay, oo. Ato dito. Kay. Ano si Mr. Kong? Napalit yun ng tuna niya. Mr. Kong. Kingkwang ka. Oh, hiya ko no, papalitan ko niya tuna. Oh, si. Kang kong lang kang. Pakatwa. Siya ka to. Oh, sige, damo ka salamat. Alam ba niya? Oo. King kong wang kang. Kwakaka. Kong kang. King kong kang. Ay. Kwaka. Adi na, sir. Oy, king kong kang. Adi na. Dali sir. Mo ito ya, Reggie Flores ka? Ikaw kuno si Reggie Flores kay nangutan na sila kaya ang emo kunong yuta ila kunong paliton. Paliton na lang ko yuta. Oo, mauingon nila. Sir, papaliton ko ni tira iya tuna. King kong kang sing kong kang. Wak. Wang kuno, interesado kuno tayo nga to na pagpalit. Bisan kuno ito na kalo pagpapaliton niya. Amon sila ni Mr. Kong. Ini kuno sila. Sige dud palito ng emo yuta bisan pila kuno nakaluwag nga. Nadong kasi nakora yuta kong baligya dong. Sige ako nga ano na. Wala ko na baligya matuna, sinako. King kong lang sing king kong kang. Kong kang king kong. Pakit na. Wang kuno. Dili kuno siya mga sinako nga tuna kay ito ya kuno gimibili ka to na luwag kay tata naman nilang balanghoy. Ang iya ko no gipangita nga yuta atong luag kuno kay iya ko no gimuon tanan og balanghoy. Nga dong sinakura kong ginbaligya dong. Wala pa dagan nga balanghoy dong. Wa koy balanghoy baligya dong. Sinakura nga tuna dong. Isarin ko no nga waray ko no iya haluag nga tuna. Nan balanghoy sinakugud ko iya tuna. Oh no. King kong lang kong kang king kong kang king kong. Waka. Dari na lang ko nung palitan ako niya kay. Dari ko niya sinako. Inen mabili na lang kami ni ba. Mabili na lang ko kami ni ba kay dari ya sinako kay luwag gid papalit niya. Dili na lang ko siya upat sa imong yuta kay mangita lang ko sila glaen kay dili ko sila gusto sa sinako. Ay nga dong wala na ako gipugos sa akong yuta dong. Mura magagipang kurikong. Sige. Puro mga kongkong. Nagsaring niya, dili na ko nagpipira sa iya to nga sinako. Kay bagaman kuno ka mo mga kurekungon. Puro pongpong. Sige salamat makadi kami makadi. Oh, kong king kong king kong. Waka. Kang. Ano na okay na. Wala na sila kayo. At sila kung gusto manghimo nila nga. Balik ko ng imong utan. Mga kong ng istorya dong. Kung saan. Ambot sala to sila mga kurekungon siguro to. Naglibog ko naman taon na dong. Bating mga wala dong. May sahid na sa ulo dong. Dili. Mo siguro to. Kaya nga sa man to. Bungol na dato ko sa iman. Di ba makabati dong. Siguro doon ay katarata. Ah, naka.